Ang rason nga naa kita dili karon tungod kay maayo ang Ginoo. Amen. Ang rason usab nga naa ako diri tungod sa grasya sa Dios. At ako akong kalipay kay aniya ka mo dinhi. Adunay kanunay nga pagpangandoy nga mga lagad sa atong buhi nga Dios. So sa walay kondisyon o salamat sa atong buhi nga Ginoo kay gitagaan niya og kusog matag usa. Gitagaan niya kita og paglaom niini nga kabuntagon aron kita managkahiusa sa pagsimba diya sa atong buhi nga Dios. Dalagon ang atong Ginoo. So nagapasalamat ako sa Ginoo sa protection gihatag niya sa matag usa ka namo. O nahiabot kami dinhi. Sa iyo pa minaabot dinhi ganina ang unang naka-diri sa pasudali po kinanayahang motor. Pero siguro na pa siya gi-visit. Then Sister, ano yung pangalan mo, Sister? Sister Gina. And the rest, nag-aabot na. So, pili na ito, palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Diri sa Kuan, diri sa 1 Corinthians chapter 15, matad pa ni Apostol Pablo dito sa mga magtutuo sa iglesia sa Corinto. Ingon siya din, mga igsuon, painumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Idawat ninyo kini ug gibalugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga malig-on gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Okay, so sa verse 3, matod pa niya diri, gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo nga adlaw, gibanhaw, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gusto na akong i-emphasize sa inyo mga kaigsuunan ko nga pinaagi sa grasya sa atong buhi nga Dios diha kay Hesus Kristo nakabaton kita og kaluwasan. Pinaagi sa atong buhi nga manluluwas. Ang kaluwasan karon ato kini nga gi-enjoy mao nga niya kita karon dinhi. Ug padayon ako nga magapahinumdom kaninyo diha sa inyong pagtuo sa maayong balita nga nadawat ninyo. Kining maayong nga balita nga atong nadawat mga igsoon ko, ato kining hugtan. Diali ako karon dili sa pagsangyaw sa lahi nga balita, kundi isangyaw ko ang mao gihapong balita susama sa gibalita ni Apostol Pablo dito sa Corinto, susama usab sa gibalita ni masugani mo sa inyo sa dihang kamo na nakahibalag kaniya sa dihang kamo nakapaminaw sa ebanghelyo karon usab mao gihapon ang akong imantala kaninyo si Hesus Kristo. Kini nga panudluanon nga akong ihatag kaninyo usa ka importante o gikinahanglan gayon nga dili nato kini kalimtan, dili nato kini dili tagaang importansya, kundi kinahanglan nga ato gayon kining titigan, atong tagaag value kay ngano man namatay si Kristo alang kanato. Ug kini sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw nabanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. So, kini nga
ining mensahe karon nga akong i-deliver, i-preach, imantala karon dinhi kaninyo mga kaigsuonan ko may tungod kini sa grasya ni Jesucristo nga atong nadawat. So, kung aduna kamoy nakita sa inyong mga palibot, aduna kayo mo'y nabatyagan, aduna kayo mo'y naobserbaran, aduna may mga kaigsuunan nga may taliwas, aduna may mga kaigsuunan nga may biya, padayon kamo paghigpit sa inyong pagtuo, so kay kini nga pagtuo nga inyong nadawat, dili kini kawang. Kung aduna may biya, isalin sa Dios ang tanan, iampo, o ayaw ninyo tugti nga kining inyuhang mga pagtuo mapukan. Ayaw ninyo tugti nga ang inyuhang mga pagtuo magluya. Kundi kasigan ninyo ang matagusan nyo kakagalingon. Hukti ang kamatuuran, hukti ang maayong balita, padayuna ang pagsimba diya sa matuod nga Dios diha kay Jesucristo. Amen. Hallelujah. Ayaw ka mo padala sa mga lingla nini nga kalibutana. Ayaw ka mo padala sa mga laylo nga usahay abi nato kana nga mga material makadala ka nato ngadto sa langit. Inumdumi nga kamatuoran lamang nga ato nadawat na kay Kristo ang nagahatag kanato og gitawag na assurance aron kita makaadto dito sa langit ay mao kana ang gipromisa sa Dios ug kung ang Dios nagapromisa matungod gayud kana. So mga igsoon ko ni Kristo mao kini ako ang pagdasit diha kaninyo ayaw kamo paghunong sa pagpangalagad nga matinud-anon diha sa atong buhay nga Dios pinaagi niini nga iglesia diha sa grasya ni Jesucristo. Amen. Amen. Hallelujah. Sige manindog kitang tanan aron sa pag-ambok. Amahang langit nun, ikaw ang ginadayaw ni ini nga dapit, ginatuboy ka o ginasimba. Ginapasalamatan ka namo Ginoo kay ano na may mga pagsulay apan aniya kami niya karon Ginoo padayon diha tungod sa imong grasya nagabarog kami ug nagasimba diha sa imong buhi nga ngalan. Salamat Lord nga kini nga mga katawhan nga imong giluwas. Iabot man Ginoo ang kusog nga hangin, kusog-kuso man sila Ginoo apan ang imong mga anak nagapabilin, nagabarog ug aniya karon niini nga iglesia aron ikaw Ginoo pasidunggan ug simbahon diya sa espiritu ug kamatuoran. Lord, salamat kay gilig-on mo ang ilang kasing-kasing. Salamat kay gipili mo sila aron mga lagad diha kanimo. Salamat Ginoong Dios kay ang ilahang matag-usa ka kinabuhi imong giubanan ug ikaw Ginoo nagagiya pinaagi sa imong balang Espiritu Santo ug ang imong mga pulong nagagalig-on gayud kanila aron dili sila mo atras, dili sila mo talikod. Apan, padayon Ginoo ng mga lagad diha kanimo. Salamat usab Ginoo bisan pa man sa ilang pastor, kay ikaw Ginoo nagatabang, ikaw Ginoong Dios wala nagapasagad, bisan pa man sa mga kulian, sa mga pagsulay, ilabi na sa physical, sa iyahang health, but God, giluwas mo siya. Wala mo siya pasakihi, ipakita mo ang imong gahom, o ganiya sa karon Ginoo, kauban ni ini nga imo nga mga karnero aron ikaw Ginoo alagaran. Busa Ginoong Dios, inyong pagpadayon, labi na sa pagpaminaw sa imong mga pulong itugot nga padayon nga abli ang among kasing-kasing. Padayon nga andam among kasing-kasing, among dawat sa imong mga pulong. Padayon Ginoong Dios, aduna kami mahumong ka kasing-kasing ang imong gihatag diri kanamo. Padayon nga kining amuang mga kasing-kasing maablihan ang mga dalunggan ni ini aron mapaminawan gayud namo ang imong mga pulong. Ug gitugot pinaagi sa imong balang Espiritu Santo nga aduna gayoy enlightenment. Mahayagan gayud kami Ginoo pinaagi sa imong mga pulong ug diha Ginoo among masabtan ug ang paglaom
Dili sa among kasing-kasing, ang pagsalig, ang kalipay, ang kalinaw, mao'y magadagaya. Lord, i-bless kini nga iglesia, padayon nga ikaw magapuno niini sa mata sa kasing-kasing Ginoo sa kalipay ug pakigdait sa pagpangalagan diha kanimo. Ug sa imo mga pulong karon among gitugyan ang tanan diha kanimo ug magasalog ug maganaom lamang gayud kami diha sa imong grasya. Diyan tanan among ginapangayo pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. O sige, maglingkod na kita mga igsoon ko. Dadon ko kamo sa pagpaminaw dinhi sa pulong sa 1 John chapter 5. Mao kini ang ato ang teksto. 1 John chapter 5 verses 1 up to 12. Diri sa sulat sa unang Juan, taho kayo kini o kalambigitan mga igsoon ko ni Kristo sa matag usa kanato. Tungod kay kini nga mensahe mahitungod kini sa mga pinili, sa mga anak sa Dios, sa mga magtotoo. Kung kita niini nga iglesia, sa iglesia sa Kulundatal, mga magtotoo ni Jesucristo. Amen? Busa sa grasya sa atong Ginoo, pinaagi niini nga mga mensahe, padayon ako nga nagapakitluoy sa atong buhi nga Dios nga pinaagi sa iyang mga pulong adunay kalambuan ang ato ang pagtuo, atong espiritual na estados o mga nga pinaagi sa iyang mga pulong padayon kita nga magampangandoy gayud nga kita ang atong kinabuhi anaa sa pagpangita sa buhi nga Dios, sa pagpangandoy sa pagsimba diha kaniya, sa pagpangandoy sa iyang mga pulong ug nagaampo-ampo nga pinaagi niini nga mensahiya karon ang atong mga matag usa ka pagtuo malipay ang Dios. Amen. Biya to palakpakan ang Ginoo. Praise God. Dinhi sa first chapter niini first John, mao kining nagisgot siya nga ang pulong sa Ginoo nagahatag og kinabuhi. Ug matuod ka na tungod kay sa dihang nakadungog kita sa pulong sa Ginoo miabot ang pagtuo. Walay pagtuo kung walay pagkadungog sa pulong sa Ginoo. Walay bago nga kasing-kasing, walay bago nga espiritu kung wala kita makadungog sa pulong sa Ginoo. Sa dihang nagmantala ang alagad sa Dios, nakadungog ka mo, niabot ang grasya sa inyo. Kung mao ka na ang pulong sa Ginoo. Si Jesucristo, atong natawat, ug kana, nagahatag ka na og kinabuhi. Ug ngano nga niya kita ni karon, tungod kay aduna kita yung mga kinabuhi. Amen! O dinhi sa chapter 2, matod pa ang iyahang mensahe na kita nga mga anak sa Ginoo, umingon kita nga wala kita yung mga sala, kita nga doon mga kinabuhi, na nakadadawat ka sa Ginoo, nga mga magtuto, umingon kita nga wala kita yung sala, matod pa din sa chapter 2, bakakon kita. Bakakon kita. So, hindi ipakita niya kung unsa ang ato ang status isip mga anak sa Ginoo. Wala kita yung kapanghambog. Kini atong kinabuhi. Apan, pinagi sa grasya sa Ginoo, dako kay sa tanan, mao kini ang nagasustina ngano nga nagapabilin kita nga nangalagad sa Ginoo. Kung matod pa isip nga mga anak sa Dios, kung kita makasala, mangayo kita pasaylo, ay dako ang grasya sa atong buhi nga Ginoo. Ikinahanglan nga padayon kita nga maga paubos, padayon nga magahangyo sa Ginoo nga sa matag adlaw hingluan niya kita. Aron kini atong kasing-kasing ang ayan ang makipagdait sa Ginoo. Ang kini atong kinabuhi ang ayan nga magadayeg ug magasimba sa atong buhi nga Ginoo. Sa mga kaigsuonan ko ni Kristo, kinahanglan na kita magapaubos gayud sa kanunay sa atong buhi nga Dios. Kay dili gayud kita perfect. Dili kita palaan. Kay ang ato ang kinabuhi aduna gayon panahon nga nakasala kita. Sa huna-huna, sa pulong o sa buhat. Ang atong kinahanglan,
sa matag adlaw mangayo kitag tabang ang kaluoy sa Ginoo ato pangayoon aron na mahimo nga pinaagi sa iyang kanil nga dugo, pinaagi sa iyang balang Espiritu Santo, pinaagi sa iyang pulong kitang tanan mga kaigsuonan ko. Mamahimo nga hinglok ug angayan diya sa atong buhi nga Dios. O sa chapter 3, gipahinumduman kita dinhi kita mga anak sa Dios. Amen. Kung kita mga anak sa Dios, ato naman ato naman mga panahon nga makasala kita, apan isip mga anak sa Dios, wala kita nagpabilin sa kasalanan. Amen. Wala kita nagapadayon sa pagpakasala, kundi nagabalik kita sa Ginoo, kundi nagapaubos kita sa Ginoo, kundi nagapangayo kayo kita, ug kapasayloan sa atong buhi nga Dios, ug padayon kayo kita nga nagalaom, nga pinaagi sa grasya sa Ginoo, ma-overcome nato ang atong kinabuhi, nga mamahimong angayan diya sa atong buhi nga Dios. Dinhi ipahinumdum gayud nga kita nga mga nakadawat sa maayong balita, kita nga nakabaton og pagtuo tungod sa pulong sa grasya sa Ginoo, nahimo kita nga mga anak sa Dios, kita espesyal, kita magtutuo busa ini nga kinabuhia ato kini katipigan ug atong padayon nga ilaong diha sa atong buhi nga Dios. Dinhi sa chapter 4, matod pa dinhi nagapahinumdum kaisip ng mga anak sa Dios. Kinahanglan gayud nga ang atong pagtuo likod. Amen. Kinahanglan nga kining ato ang espiritual nga kinabuhi adunay pag-grow, adunay pagtubo. Dili kita magpabilin sa kabata nga kinaiya. Amen. Dili kinahanglan nga mag-mature kita. Kinahanglan gayud nga mahimo kita nga sa Tagalog sa Bisaya sa mature. So Johnny Boy. Kinahanglan nga malambuon kita. Kinahanglan nga hamtong. Oo, kinahanglan nga mahimo kita nga hamtong. Buti pasabot, aduna may mga pagsulay, aduna may mga tentasyon, musalit dahil kita sa pulong sa Ginoo. Amen. Dili dahil tayo musandig o dili kita madala ni Ana. Amen. Kung aduna may mga mali nga pagtulunan, aduna may mga bulaan nga mga pastor, aduna may mga bulaan nga mga teacher, nga mutudlo kanato nga diri kamo kay adunay mga panalangin, diri kamo kay malangit kamo. Hinamdumi na dawat na ninyo ang maayong balita. Matod niya po si Pablo sa Corinto, chapter 15, akong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga inyong nadawat. Kanadawat usap o akong gimensahe diya kaninyo. Busa dili na mo magpadala. Amen. Dili magpadala. Matod patinhi kita nga mga anak sa Dios, aduna kitay ginatawag nga discernment. Kabalo kita nga kana nga pagtulunan dili sa Dios. Kabalo kita nga kana nga mga bag-o nga mga gitudlo nila dili kana sa Dios. Magakalig-on gayud kita mga kaigsuonan ko. Sige sa atong ituan si Kristo. Amen. Siya nagluwas ka na ito, naghuwagtang sa atong kasalanan, namatay siya sa krus sa Kalbaryo, nalubong siya, namatay siya, nilubong siya, ug pagkatulo ka adlaw nabanaw siya, sumala sa kasalanan. Unay magtudlo sa inyo ha, na si Kristo tao lang. May matudlo sa inyo ha, nga ang kaluwasan dili kay Kristo. Nasayod na kamo, nga kana nga pagtulunan gikan sa yawa. Ay nga naman, kanya nga pagtulunan, mudala kaninyang madto sa impyerno. Busa, kita nga mga anak sa Diyos, nahimo kitang mahangtong, but pasabot, kapalo na kita, nga mutanaw, sa unsay tama o unsay mali. O, nagakalipay ako, kay kaliwala sa mga dagal ng mga pagsulay, aniya ka mo karon dinhi. Amen! Wala ka mo madala sa laylon sa tanas. Amen! Wala kang madala sa mga pila ka kilo nga bugas. Wala kang madala sa bisan unsang mga offer.
Bisan wala kay gi-offer si pastor, dinhi ni ining iglesia apan ang pulong lamang sa Dios. Ang pulong sa Dios na nagahatag kanato kinabuhi. Nagagadala kanato dito sa promesa sa Ginoo. Aduna may mga pagsulay, yes, tinuod ka na. Amen. Aduna gayon. Dili ka to kana malinong kay nagakinabuhi kita dinhi sa kalibutan. Wala pa kita dito sa presensya sa Ginoo sa langit. But pasabot, subject kita nga magatubang sa mga pagsulay, sa mga temptation, sa bisan unsa pa man. Apan ang atong pasalamatan lang ana ang bala ang Espiritu. Amen. Kung wala mihulong ang Dios sa iyang grasya kanato tindi. Bisan layong kini, apan adunay alagad niya nga iya gayud gibutang dinhi sa kasing-kasing sa iyang alagad, gibutang gayud ang gugma. Ay ngano man, di mahal ka mo sa Dios. Kabilang sa mga kulian, ang iyang kasing-kasing magapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala nagatanaw sa mga numbers, wala nagatanaw sa panalangin, kundi ang natanaw niya ang iyahang pagpangalagad sa Ginoo. Busa mga kaigsuunan ko. Mga kaigsuunan ko. Hallelujah. Mga kaigsuunan ko. Susama sa giingon ni Apostol Pablo. Sunduga ako. Susama sa pagsundog ko kay Jesucristo. Mao kini usab ang iingon ko kaninyo, sunduga ang alagad sa Dios nga nagapangalagad kaninyo dinhi sa grasya sa Ginoo. Sumala sa pagsundog niya kay Jesucristo. Amen. Hindi pala nato ang Ginoo. Hallelujah. Dalay ko ng atong buhay nga Diyos. So karon, dili na kita sa chapter 5. Dili sa chapter 5, kadaugan, batok sa kalibutan. Amen! Abalo ba ka mo nga, midaog ka mo liining adlaw? Amen! Ano man? Niya ka mo, hindi ka nun! Wala ka mo nagpadala sa kalibutan. Wala ka mo nagpadala sa lingla. Wala ka mo nagpadala sa kabisihon. Wala ka mo nagpadala sa kagutumon. Wala ka mo nagpadala sa kakrisis. Apan, gidaog ninyo ka lang tanan. Tuon kaya nagasalig ka mo sa atong Ginoo, nga nagahatag ka nato og kadaugan. Busa tag madaogon ka mo, niya ka mo karon dinhi. Amen! Hallelujah! Praise God! Talay ko ng atong buhay nga Diyos. Matod pa na dinhi, anak sa Diyos. Sabi niya, anak sa Diyos ang nagtuo nga si Jesus, mao ang Kristo. Nagatuo kita kay Kristo. Amen! Amen! O kung sa inyo sa Biblia, ikaw anak sa Diyos. Ako anak sa Diyos. Kitang anak sa Diyos, kaya nagatuo kita. Ang Biblia mismo ang nag-ingon nga kung ikaw nagatuo kay Kristo, anak kaniya. Anak kita sa Diyos. Lingon na rin, o ang nahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa iyang anak. This is the principle. Hallelujah. Ang mga ginikanan, ang ilang gugma, matuod kayo sa ilang anak. Amen. O ang ilang anak, ang gugma nila sa ilang ginikanan, matuod kayo. Busa, dili makwestiyon ang ato ang pagkaanak sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ug dili makwestiyon ang gugma sa Dios. Alang kanato. Gigugma kita sa Dios. Gigugma kita sa Dios. Mausap nga ibati kita og paghigugma kaniya. Amen. Kini atong paggalit dinhi karon, usa kini katimaan nga gimahal nato ang Ginoo. This is the proof. Mao kini ang evidence nga gimahal gayud nato ang atong buhi nga Dios. Matod nga dinhi, maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung gihigugma nato ang Dios ug tumangon ang iyang mga sugo. Sa verse 3, kay ang ilahanan nga gihigugma nato ang Dios mao ang gituman nato ang iyang mga sugo. Sa paghigugma sa atong isig kaingon, nagpamatuod lamang nga gihigugma nato ang Dios. Kaya kung gihigugma nato ang Dios, mahimo usab natong mahigugma ang atong isig kaingon. Mao ang pulong sa Ginoo.
ang kamatuoran nganong nga nahigugma kita sa atong isig kaingon kay gihigugma nato ang Dios. O wala ka nahigugma sa Ginoo, wala ka nahigugma sa Dios, wala usab kita higugma sa atong isig kaingon. Walay pagka unity, walay pagkahiusa dinhi nga iglesia kung wala kita nahigugma sa Dios. Tungod kinahigugma kita sa Dios, nahimo nga aduna kita panaghiusa dinhi. Naaman tay differences, ang atong mata usaha kinaiya lahi, pero nagpatigbabaw ang gugma. Amen. Amen. Atong mahimo maiampo ang igsuon. Atong mahimo nato nga tabangan ang atong igsuon. Mahimo nato nga kaluy-an ang atong igsuon. Bisan pa man usahay dili sa kangayan, apan tungod kay gihigog pa nato ang Ginoo, nahimo nato. Pasalamatan nato kana kay dinhi sa atong mga kasing-kasing atong katagamtaman ang matuod nga gugma. Matod pa niya dinhi sa verse 4, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. So, tungod sa pagtuo, nabalo ba kamo nga tungod sa pagtuo niya kamo dinhi karon? Usahay pigado kayo kita, tama? Usahay wala tay bugas, walay kwarta, o naay mga alternatibo, pili ta mang hurnal sa time sa Domingo. Pwede mo trabaho sa time sa Domingo kay sayang, tama? Apa nagatuo ka mo sa Ginoo? Nagatuo ka mo sa Dios. Usa giset aside ninyo ang mga trabaho. Giset aside ninyo ang inyong mga schedules, ang inyong gi-prioritize ang pag-andi dinhi sa iglesia. Amen. Kung sabay makuha ninyo dinhi sa iglesia, nagdala pa ka mo og halal. Apan aduna ka mo ipagtuo. Kung sabay madawat ninyo kung padayon ka mga lagad sa Ginoo. Piyano katuig ka mo ng alagad. Kung sabay inyo hang mahiyag ko man. Kung wala kami pagtuo, niundang na kamo. Apan tungod kay aduna kamo pagtuo, wala kamo nagatanaw sa pila na katuig, kundi ang gitanaw ninyo ang grasya lang yun sa Ginoo. Amen. Wala kamo tanaw sa inyong isig kaingon, kung aduna kami pagtuo, gitanaw gayon ninyo ang grasya sa atong buhay na Diyos. Ug mao nga nagbalong taron kamo sa pagpangalangin. Ug mao kini matod pa sa pulong gidaog ninyo ang kalibutan. Amen. Amen. Sa matag adlaw nagalaom kita sa Ginoo nga tabangan niya kita nga madaog gayud nato kini nga kalibutan. Amen. Nga madaog gayud nato ang mga pagsulay, ang mga tentasyon, ug unsa pa man nga mga kakulian dinhi sa atong kinabuhi samtang kita aduna pay gininhawa o padayon na nangalagad sa atong buhi nga Dios. Sa verse 5, dayon sa diri, mauray makapuntong sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Kung wala tayo Jesus, kung wala kita nagtuo kaniya, dili kayo kita mudaog niini nga kalibutan. Kung wala tayo Kristo, kung wala kita nagatuo kaniya, dili kayo kita magbalangtaron sa pagpangalagad kaniya. Wala kayo kita dinhi karon. Apan sa grasya sa Ginoo nadawat nato siya. Amen. Nabalulaw mo nga igsuon nga dili sa ato pagpaningkamot ngano nagatuo kita sa Dios. Dili sa ato ang pagsimba ngano nagatuo kita sa Dios. Pinaagi lang sa grasya sa Ginoo. Gibutangan niya ang atong kasing-kasing og pagtuo. Gibutangan niya atong kasing-kasing pagtuo. Amen. Kaya nakadungog kita sa pulong sa Ginoo. Amen. O di lang pagtuo. Gihimuan pagit gibutangan pagit niya, itagaan pagit niya og bagong kasing-kasing. Ay kanang kasing-kasing kung di na bago, bisa gusto pa na kayo, gusto ko musimba, pero ikabot sa Domingo, di na siya musimba. Ay makita niya ay naada ko yung trabaho. Kaya kanang kasing-kasing di na musunod sa Ginoo. Sa Ezekiel chapter 36, batod pa unya tagaan ko siya og bagong kasing-kasing. Bagong nga espiritu. Kanang kasing-kasing musunod ka na. Dahil ba mo nga naay mga nagkunwari, Kristiyano ko.
Kristyano. Bisimba, sa kadomingo, kadua ka Domingo, katulog ka Domingo, inabot ang kabisihon, inabot ang mga daghang nga mga offer, wala nang bisimba. Kaya niya kasing-kasing, dili man bagko. Ngayon naglalahutay kita din kaya natin bagong kasing-kasing. Natin bagong espiritu. Ibutangan tag pagtuos. Makadaog lang ta, niining ang kalibutana, kung aduna kita'y pagtuod ya kay Hesus Kristo. Nagpasalamat ako kanya naman, itagaan kita din na sa Diyos. Sa kasi. O ka na nga, di na makaresist. Amen? Kasi naapay, tagang kaya trabahoon, nga muhatag ka na ako, grasya, ini nga Domingguan, di na ako ipaylo. Nga naman, dili ang atong pagpulutan ako na nabubutol sa Ginoo. Challenge siya mga kaisuunan ko. Mao ka na matuod nga anak sa Diyos. Amen! Hallelujah! Pagpapakan namin Ginoo! Praise God! Sa verse 6, ang niani maus Hesus Kristo ug nailhan ang iyang pag-adi pinaagi sa tubig o sa dugo. Nailhan siya dili sa tubig lamang kundi sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mao ang saksi nga matuod kini kaya ang Espiritu kamatuoran man. Amen. Jesus was baptized. Sa panahon nga si Hesus Kristo gibautismuhan sa tubig sa Jordan. Napamatud-an nga siya ngayon anak sa Diyos. Si Jesus sa dihang siya nalamsam sa cross, nagpamatud ang iyang hamili nga dugo nga mao ngayon naghinglo ug nagluwas. Nagtubos sa atong mga kasalanan ug naghatag ka nato og garantiya sa kaluwasan. Matod pa din sa verse 7, adunay tulo ka mga saksi. Ang Espiritu, ang tubig, ang dugo. O nag-uyon kining tulo. Kung tuhuan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuhuan nato ang pagsaksi sa Dios, kay kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Usahay kita dahil ta mutuo, di ba? Sa isa kasulti lang sa usa nga sa igalan naton o sa mga naibagat naton, makatuod dahil kita. Unsa pa kaha ang patutuo. Ang tubig, ang Espiritu Santo, ug ang dugo ni Hesus Kristo. Busa, matod pa niya din ato kining tuhuan. Matod pa niya din labi pang tuhuan nato ang pagsaksi sa Dios kay kini ang inyong gisaksi bahin sa iyang anak. Busa, katong nagtuo sa anak sa Dios, nagpamatuod ni ini diha sa iyang kasing-kasing. Nakita mo nagatuo kay Hesus Kristo nga anak sa Dios, ato napamatud-an sa atong mga mata. Usa kasing-kasing nga siya gayon ang atong manunubos, nga siya gayon ang atong manuluwas. Apan, matod pa dinhi, apan ang wala mutuo sa Dios, nag-isip nga bakakon ng Dios ay wala man niya tuhui ang gisaksi sa Dios may tungod sa iyang mga anak. Ang mga tao nga wala mituo kay Jesus, ang mga tao nga wala mituo nga siya ang manunubos, ang siya ang atong gamahanan na Dios, sila nagaingon nga bakakon ang Dios. O wala kanila ang kamatuoran. Tigno, si kinsa nga nagatudlo nga si Jesus, o salaman ka tao, nga si Jesus dili anak sa Dios, nga si Jesus dili Dios, nga si Jesus usa lang ka ordinaryo nga tao, wala kanila matuoran. Hinugtumi ninyo, kadaghan sa atong mga palibot karon, daghan nagamantala matod pa sa ebanghelyo. Apan sa ilang gihisgutan, si Jesus dili ang anak sa Dios. Si Jesus dili ang manunubos, si Jesus tao lamang, si Jesus dili Diyos. Kung sa ilang pagtudlo, naa sila yung mga gina-introduce ng mga bago ng mga pagtulog. Gusto nila na ilihis ka mo sa kamatuoran. Kung tataw kaayo ang pulong sa Ginoo nga atong napaminawan, wala kanila ang kamatuoran. Kaya wala sila nagtuo kay Hesus Kristo na mao ang anak sa Diyos. O gihimo nilang bakakon ang Diyos. Matod pa din
sa verse 11, ang magpamatuod mao kini. Ang magpamatuod mao kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Mao kini ang tawag nga assurance. Ang sikinsa nga dunay pagtuo kay Hesus aduna siya'y kinabuhi nga walay katapusan. Take note. Ang sikinsa nga nagatuo kay Hesus, nangalagad sa tumuhin Diyos, pinaagi na kay Hesus Kristo, padayon nga nagasalig kaniya adunay kinabuhi walay katapusan. Amen. Amen. Praise God. This is it. Kita karon nga nagatuo kay Hesus Kristo, nakabatong kita og kinabuhi nga walay katapusan. Nakabalo ba kamo? Nakini nga mga bulaan nga mga pastor, bulaan nga mga teachers, bulaan nga nagasuroy-suroy, kini nga mga sabay pangani mini. Mga mini nga mga pastors, mini nga ministers, mini nga mga teachers. Kini nga mga tawhanan ni wala ni sila kaluwasan. Kaya kaluwasan diha lang kay sa Kristo. Pero nagtudlo sila. O delikado kaayo kung madala ka mo sa ilang pagtulungan. Busa, matod niya po si Pablo, akong balikon, padayon niya magpahinumduman ang mga taga-Korinto. Busa, usap ako ngayon magpahinumdum kaninyo. Busa, usap si Pastor Johnny Boy, padayon siya magpahinumdum kaninyo. Ay nga naman, importante kayo nga ang kamatuuran, di nato kalimtan. Amen! Magpadayon kita. Kaya doon na kita ay kaluwasan. Ang wala nagapadayon, walay kaluwasan. Kaya kung adunay kaluwasan, bisan kung sa may tabo, magapadayon kayo siya. Amen! Ay nga naman, dili sa pasagdahan sa atong buhay nga Diyos. Tipigan, hangtod, nga ang Diyos mubalik, ana, ipresentar kita kaniya, diya sa atubangan, sa atong manluluwas. Amen! Kung sabi mo siya din sa atong bersikulo, ang magpamatuod mao kini. Ang Dios nagahatag nato sa kinabuhing walay katapusan og anaa kini sa iyang anak. Ang atong Dios naghatag og kinabuhing walay katapusan og kana nga kinabuhing walay katapusan diha kay Kristo. Ug si kinsa ang makadawa og nagatuo kay Kristo makapaton gayon og kinabuhing walay katapusan. Palakpakan ang Ginoo. Mao kini ang assurance mga igsoon ko. At una kayo'y kinabuhing walay katapusan. Ang mga midawat, ang mga nagasalig o nagatuo sa atong buhi nga Hesus Kristo. Sa verse 12, ang midawat sa anak, may kinabuhing walay katapusan. Versikulo na nag-ingon. Biblia na nag-ingon. Amen? Amen. Kung niya, ikabot sa inyong balay, basaha ang chapter 5 sa 1 John. Ini chapter 1 hanggang 12. Masaya na niya, wala na nagmutbot si pastor. Tataw kayo sa verse 12. Ang midawat sa anak, may kinabuhing walay katapusan. Take note, apan ang wala mo dawat sa anak sa Diyos, walay makabaton sa maong kinabuhi. O, di ba? Kung wala kay Jesus, wala ka nagto kanya, wala ka nagto niya, walay kinabuhing. Walay kinabuhing eternal. Ano ba sabi siya? Walay kinabuhing, ano ba? Walay katapusang kinabuhi. Amen! Hallelujah! Sige, maninindog ng tanan. Hallelujah! So, sa 13, atod pa ni John, isulat na akong kini sa inyong tanan. Aron, ano siya niya? Sabi niya, gisulatan mo kamong tanan na nagatuo sa ngalan sa anak sa Diyos aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Iotro niya. I-remind niya na agad mo yung kinabuhing walay katapusan. Sa verse 14, magasalig kita sa Diyos nga bisag unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton dunggon gayon kita niya. O mga anak kita sa Diyos, mga igsoon ko, busa dili kita mahadlok, dili kita magduha-duha, atong pangayoon sa atong buhay nga Diyos, ang mga butang na subay o uyon sa iyang kabubuton. Amen! Amen! O magasalig kita sa Diyos na bisag unsay atong pangayoon kanya sumala sa iyang kabubuton tunggon gayon kita niya.
ug kay nasayod man kita nga mamati sa kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Grabe ang Ginoo, no? So, wala pala itong gipangayo, naata assurance. So, I will tell you this. Kung kita mga anak sa Ginoo, mao kini ang iyang minsay kanaton. In terms of sa pagpangayo. Dapat pa natin okay, nasayod makita nga na mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya kitang atagan sa atong mga ginapangayo kaniya. Sa 16, kung may makita sa iyang isig, kapag totoo nga nakasala apan, okay, kung may makita sa iyang isig, kapag totoo nga nakasala apan, sala nga dili mosampot sa kamatayon, ikinahanglan mag-ampo siya sa Dios. So, mga kaisuunan ko, kung kagigugma nato ang Ginoo, adto na kita ginatawag nga responsibilidad. Kung ato isuon nakasala, tabangan nato sila, iampo nato sila. Amen? O ato silang iampo nga sa ilungon sila sa Dios. Atagan sa Dios o kinabuhi ang maong magtotoo o kini alang lamang ni atong nakahimog sala na dili ikamatay. Apan adunay sala nga mosampot kayon sa kamatayon o dili na kinahanglan na mag-ampo pangamo alang niini. So adunay may mga sala nga dili na wala tay labot kundi ang Dios lamang. Sabi niya, okay, so nasayod kita nga walay anak sa Dios, okay? This is a challenge sa ato karon mga kaigsunan ko. Paminawan ninyo kini, nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala sa verse 18. Kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios o dili gayon makahimo kaniya dautan ang yawa. See? Ato nga mga anak sa Ginoo, dili kita magpadayon sa pagpakasala kay anaa ang tabang kanato. Nasayod kita, naiyak kita sa Diyos, sa verse 19, og ang tibuok kalibutan na ulipon sa yawa. Nasayod usab kita, nga miani ang anak sa Diyos, ug mihatag kanatog sa labutan, aron makaila kita sa matuod nga Diyos. Ang atong kinabuhi, anaa sa matuod nga Diyos. Sa iyang anak, na si Jesucristo, siya ang matuod nga Diyos, ug ang kinabuhi nga dayon. Sikita sa Jesucristo, sa verse 20, siya ang anak, sa iyang anak, nga si Jesucristo, siya ang matuod nga Diyos o ang kinabuhi nga dayon. Sa last verse, mga anak, di kayo ninyo ang mga Diyos. Sige, patuloy ko sa pagtindog o mag-ampo kita. Sa last pulong, sa last verse, di kayo ninyo ang pagsimba sa Diyos. Ito sabot, atong simbahon lamang ang matuod na Diyos. Amen? Amen. Atong time, atong ato sa atong Ginoo, atong pangalagan, magmalungtarong kita, o mahimo kita nga faithful diya sa atong buhay nga Diyos. Amen? Ayaw kamo padala sa mga unsaman nga mga laylos sa kalibutan. Ilang dumi, mga anak kita sa Diyos. Amen? Itaog nato ang kalibutan. Pinaagi niya sa kamatuoran, si Jesucristo ang atong nagawat, aduna kita ginabuhi nga walay katapusan ug anaa kita sa kamatuoran. Anaa kita kay Jesucristo nga mao ang matuod nga Dios. Ato itaas atong mga kamot. O kadihang ato mga kamot nakataas, mapaubos ato kasing-kasing. O mag-aampo kita. Amahan ko. Salamat kami sa grasya diha ni Jesucristo nga imong gihatag sa taos sa kanang. Salamat sa pagtuo. Nasandig na kay Jesus. Ngayon mong anak, na among manluluwas, among Ginoo, among Diyos. Salamat Ginoo kay imo kami nga gitagaan og kadaugan. Nagmalampusod kami ni nga kalibutana, pinaagi sa imong grasya. Kung bisan pa man Ginoo, pag malampusod kami, bisan pa man sa mga sala Ginoo. Kaya ikaw ang among gusto, ikaw magagiya ka na mo, ikaw ang padayon nga magalamdag ka na mo, or ma-overcome na mo ang mga sala Ginoo. Ang padayon na mo, Ginoo, na among kinabuhi, isandig diya kanimo, ilaog diya kanimo. Ginoo sa pagpadayon, sa pagpangalagad,
itugot na ang imong kabubuton Ginoo mao ay among makaplagan. Kung itugot ka sa matag na, sa matag panahon, ikaw ang mabayaw. Ikaw ang among Ginoo nga mag-glorify Ginoong Diyos. Kung masimba diha sa Espiritu o kamatuoran. I-bless kini nga mga anak mo Ginoo ni ini nga iglesia, kini nga Church of Colombiatal, among ginaampo Ginoo, inaampo ko amahan, pinagasin ko siya. Ang ilang mga pagtubo na naginan mo gayon, kung ikaw magasilyo, ikaw mag-aamping kanila. Isa pa man sa ilang pastor, kapasudan ni Boy, itugot na Diyos, iyong kabubuton. Itugot Ginoo iyong grasya, pagkadagaya sa kinabuhi, padayon sa Ginoo. Punan mo sa iyong hukma, sa iyong kaluoy, maging kasing-kasing mo Diyos, padayon nga magadahi, padayon nga magkalipay, adunay kalipay, kalinaw, o paglaom mo Diyos. Tugot Ginoo, sa iyang mga panganon, ikaw maghahatag, ibig sa mga Ginoong Diyos, ang iyong kabubuton, kaya matuman sa iyang kinabuhi. Ang panagiusa sa inyong mga anak din ni Ginoo, sa mga membro o sa pastor, ang gugma, sa pagdait, anak ay Ginoo, ilang matagamtaman. So, padayon ikaw o Diyos, na mag-pamuhat sa kanila, itadon mo sila sa imuhang kabubuton. Salamat Amahan, salamat sa iyong mga pulong. Lord, ako natugyan na natin kanimo, ginabalik ang duwag o gimaya, diya sa pangalan ni Jesus, na among Diyos upuhin manluluwas. Amen. Talaga ang Ginoo, once again, good morning. Makamulinis po kitang tanan. Okay, I want to take this opportunity na maghahatag kaninyo o greetings. So, greetings in behalf of Reverend Donald Muntis from New York. Patayon siya nag-extend sa pagpangumusta sa matag-usa